His Excellency Archbishop Jose Palma, Archbishop of Cebu, among Vicar Foreign dinhi sa Vicariato sa Mahal nga Birhen sa Regla, Father Scipio Dilihero, Father Alwin Malto, among MSC District Superior, also representing in behalf of our Provincial Superior, Father Boge Cabrera, na wala makatambong kay dunay iyang meeting. Brother priest, religious and diocesan, mga igsoon na kong mga kamadrihan usab, the daughters of Our Lady of the Sacred Heart, missionary sisters of Mary, Franciscan Sisters of the Immaculate Conception, Religious of the Virgin Mary, niya dinhi, uban pang mga kapunungan, mga seminarista, o mga aspirants na mo o sa atong diocese. Sa LGU side, atong nag-inusara po nga Congresswoman sa Lone District of Lapu-Lapu, Madam Paz Radasa. Amahan sa syudad sa Lapu-Lapu, Mayor Jonard Ahong Chan, Bansayang Kapikas, Ma'am Cindy, Vice Mayor Celsi Sitoy, Botog na ba? Ang silingan nga lungsod, Honorable Mayor Damteris Sitoy Cho, mga sakop sa sangguniang panglungsod sa City Council, barangay officials sa upat ka barangay nga sakop nining parokya o shrine, ang poblasyon Gunob, Paho o Luhok. Wa pa ko kaila kayo sa mga kapitan, no? Some I know sa ilang mga panagway, pero mga names makalimot pa. Kaubanan sa buhat sa parokya o shrine nga gipanguluhan sa atong Parish Pastoral Council, ni Ma'am Nora Manggubat ug mga kaubanan, cluster heads, ministry heads sa lumas, lay organizations, movements and associations, ngadto na sa atong mga pangulo, mga lumilihok sa atong gagmayng Kristohanong katilingban, mga kaubanan sa team ministry dinhi, Father Alwin, Father Benido, og mga staff sa parokya, kumbento, og sa nagkalaing-laing sektor dinhi nining parokya og shrine, visitors and friends, ug akong mga kaparintihan nga niya dinhi, maayong gabi kaninyong tanan. Gabi Dako gayud ang akong kalipay o pagpasalamat sa Dios uban sa mahal nga Birhen, mahal nga inahan og ni San Jose, na tuman na gayod, na dayon ra gayod kining formal nga pagdawat nako nining tahas nga gisangon kanako sa among kongregasyon, Missionaries of the Sacred Heart, by the mandate of our Provincial Superior, Father Boge. Tungod kay schedule man kini last month, last June, but because of what had happened sa kamatayon sa akong igsuon, kamagwangan, and all the rest of the family nga nasulod sa quarantine, na postpone pankaron, na hitabo na gayod o hingpit nga gidawat nako, uban ang dako nga paglaong, pagsalig sa Dios, pagtuo sa Dios nga kini nga buhat sa pagpangalagad dili ra ako sa gipahimangno ni Archbishop Palma kaganiha, not by my own self but
with you, dear people of God, og sa akong mga kaubanang kaparian, og mga volunteers and staff of this parish and shrine. Kitang tanan, sugod karong adlaw, managhiusa, magtinabangay, alang sa mabungahon o malahutayon nga paghatag sa kaugalingon diha sa pagalagad o pag-inalagaray sa usag-usa. Pagkakatingalahan gayod sa mga pamaagi sa Ginoo nga dili sama sa pamaagi sa tao. It was last year when Father Bogie informed me, prepare yourself for any change next year. I remember it was last year, October, before the fiesta of Our Lady of the Virgin of the Rule. Human sa fiesta sa Marigondon sa Our Lady of the Sacred Heart. When I was told nga probably doon ay kausaban sa assignment for next year. I had prayed, nag-ampo ko nangayo sa Ginoo. Nakiginabi sa mahal nga inahan, managlahi ang mga titulo apan usara nga inahan, ang birhen sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus, birhen sa regla, inahan ni Jesus, sugato sa nga inahan. Kung mahimo, o Dios, kuha akining kupa sa pagantos gikan kanako. Kay murag bag-o pa man lang ko dinhi sa parokya sa Our Lady of the Sacred Heart, and with the coming of the pandemic, murag kamubo pa ba sa panahon? No? There were questions from within, but tingali, mas napalawman ako ang mga pangutana o mga pagpangita o tubag sulod sa akong kasing-kasing while I entered into my retreat, and then something had happened to my family. Sa kamatayon sa akong igsuon o sa panghitabo sa pamilya, murag ang tubag sa Ginoo kanako, ayaw na. Ayaw na pagdaghang pangutana, no? Dawata kay gitawag og gipili ko ikaw lang ning buhat. Dili ikaw mo nagpili sa imong kaugalingon. Itawag og gipili ko ikaw, hinumdumi sama sa iyang gipahimangno ni San Pablo atong milabay nga Domingo, ang akong grasya igo na alang kanimo. Busa salig o gayaw kahadlok. Mula man kini ang akong gihuptan sa akong pagbalik dinhi. Gikan sa pipila ka adlaw, human malubong ang akong igsuon, sakit nga pamalandungon kay wala gayud kami makakita. No? In less than 12 hours kinahanglan siya malubong, but thankful for the grace of God. No? I am back, and His message rings out too loud in my heart, in my mind, in my spirit. No? My grace is enough for you. No? Salig lang o gayaw kahadlok. Uban ninyo, katawhan sa Dios, uban sa akong mga kauban ng mga kaparian, manag-uban kita alang nining panaw sa pagtuo, uban usab ang panghinaot, matud pa sa atong talahurong mayor, nga makalingkawas na kita nining dakong hulga nga dala nining pandemic na COVID-19. Thank you very much for all of you who come for this celebration of my installation. Nato sa atong talahurong obispo, atong itunol po ang atong pasalamat, atong palakpakan si Archbishop Palma, mga kauban ng mga kaparian o sa tanan-tanan nga mitabang gayod alang sa usa ka makahuluganon o malamposon nga selebrasyon karon gabi una. Dili na nako tagsa-tagsahon kay daghan kaayong mga generous hearts nga nagtampo alang sa kalampusan nini atong selebrasyon karon. Sa katapusan, gitahasan man ko mag-imbitar pero napamanta sa pandemic karon, dunay giandam nga panihapon, pasayloa nga limitado raman in town, no? Kay ang usa ang atong venue gamay ra ug anaa pa usab kita nining panahon sa pandemic. So limited ra in town, no?
I would have liked that everyone will participate sa atong salo-salo humani ning atong selebrasyon, no? Pero kay tungod sa panahon nato karon nga malisod, unya gamay-gamay ra pod ang atong venue didto sa Saksa ground, no? So pasayloayon taon sa uban wa ko kabalo sa estilo sa pagsulod dito, pandunay mga gihatag pod nga mga limitasyon. Observe social distancing unya sa atong pag dito, ayaw lang kalimot sa inyong face mask o sa pagpanghugas sa mga kamot, no? So thank you very much sa mahal nga Birhen sa Regla o ni San Jose nga atong tigpanalipod uban sa tanang mga anghel ug mga santo sa Dios. Salamat kaninyong tanan sa pagkiguban kanamo ug kanako niining pagdawat nining maong tahas sa pag-alagad. Good evening to one more.